Kay boy ng mga igsoon, maayong buntag o kumusta mong tanan mga igala? Sa gawas sa nasod, maayong karlawan, may hapon, may gabi o maayong isang udto. Sa atong magkaubana mga diya sa gawas sa nasod, kumusta mo diya maayong buntag, maayong pagkaminaw? Sa atong programa ay sustimbangan sa katarungan. O kaaban ninyo karon si Brother John de la Pina, alang usab sa hisgot sa mga butang. Inasikat sa balang kasulatan nga makatabang nato sa tong kaugalingon nga sa pagpangandam sa duol nga pagbalik ni Ginoong Jesus. So alang sa tong mga viewers, sa tong mga supporter, ay mukalimot sa pag-share tong live aron sab nga daghan ang masayod sa kamatuoran. Bisan pa kung naamos pa ni Malay, maggamit atong cellphone sa pag-spread sa good news nga diin makatabang na mahigala nga din ato usab ng mga amigo nga nas gawas nasun nas Pilipinas lain-lain nga mga dapit ni itong dipuyan makaabot ang mensahe sa kaluwasan mga higala. Nga naman tungkol kay kinimbogin atong rule atong gibilin sa mga apostolis ni Kristo sa diya nga din ipas kalibutan mikiyab sa langit matod pa niya panlago kamusti mo kalibutan iwali ninyo ang may balita. Tunan ang mga katauhan, bautismuhan sila o tudluan sila sa tanang nagisugo nako huwag ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Mao nga, ngayon nga buntag at tagaan ni sunog pagtagad ang ato karo magatungan may tungod sa pagsimba. Okay, kining pagsimba may kala importante kini. Okay, usan ay kasugos Ginoo. No? Ang pagsimba may gala, sugo nas Ginoo, obligasyon nas tao. Di na siya obligasyon sa mga mananap. Kung dili ka ng pagsimba, obligasyon na sa mga tao nga ni as kalibutan mahigala. Ganun man tungod kayo na isugo ang Ginoo. O nga ni, ang Ginoo nangita siya o kanang tinuod ng mga tao nga magsimba niya. Sa ato ba na anay nagsimba, mahigala nga murag way klaro nga magsimba. No? Mauna nga tagaan din ipagtagad karon kay basin ba itong pagsimba wa magkinimao. Basin ba nga itong pagsimba mahigala nga di dawaton sa Ginoo, mauna nga atong tunan pag-ayo karon kung unsa man nga pagsimba nga dawaton sa Ginoo. Kaya daghan na magsimba ron. Kaya kung alin ka sa Marcos City, City 8, nagiingon diya nga si Kristo mismo ang kasultian eh. Kawang lamang ilang pagsimba ka nako. Sanglit sa ilang pagpanudo, ilang magkipakadoktrina ang kalagdaan nga nimo lang magtao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios o gipalabi ang kalagdaan nga nimo lang magtao. Sa ato pa meaning, nga adunay nagsimba nga dili dawaton si Ginoo. Adunay pagsimba nga wala mahimuot ang Dios. Ang rason di ay, nga ang mga doktrina nga gitudlo o gituman nila, doktrina nga hinimo lang magtao, unya gipulihan sa gitawag nga hinimog tao ang doktrina sa Dios og muna iningon ng Ginoo nga ang inyong pagsimba kawang lamang. Di na kuna dawaton ang inyong pagsimba. Now, ato na po yung pagsimba nga ganahan ng Ginoo. Sa Juan 9, versikulo 31, diingon din na iso natang tagabot na gada. Juan 9, versikulo 31. Sumala pa sa maong nga pahayag, naibalo kita nga ang Dios dili manimati sa mga makasala. Apan kon ang usa ka tawo nga masimbahon sa Dios ug nagtuman sa iyang kaubuton, ang Dios mamati. Sa tupan niyo ng bersikulo, nga ang Dios daw mamati sa usa ka tawo nga masimbahon. Apan na isumpay, masimbahon nga nagtuman og sugos Ginoo. Sa tubato na may mga tawo nga hinimbahon pod, o hinimbahon. Pero ang problema lang kay ang ilang pagsimba, wala po nila tumana ang mga sugos Ginoo. Muna nga ningon ang bersikulo nga, dili ko maminaw ninyo, matod pa ni Kristo magkigsunan, nga adunay pagsimba nga di na kundawaton kawang lamang tungod kay ang doktrinas Dios gipulihan man o doktrinas tao. Unya, pagpakli sa 1 bersikulo 31, nga ang Dios mamati sa usa ka tawo masimbahon. Apan na ay kauban ay kupol diha, masimbahon og nagtuman sa mga sugo sa Dios. Kaya di lang ni pagsimba may gala ang importante. Kung dili gawas na musimba, gawas na naapati andos pagsimba, niya musimba pa kita, dayon ubanan po kinato sa pagkamatinumanon sa mga sugo sa Ginoo. Kaya maunag iingos Biblia mga kaingsuunan. At ang masahaw ning Katolik version sa Juan 9, versikulo 31.
No, matod pa din ni sa mga bersikulo nga nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga magkasala. Apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya ug nagtuman sa iyang gisugo. Ato pa nag matod pa niya nga maminaw siya ni atong magkasala nga nagtahod niya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Magigsuonan dinhi kabuntagon ang ato isguta matungo sa pagsimba. Ato tanawon kay basin ba kung ang atong pagsimba ang Ginoo wala mahimuot. Mao na nga sa 1:4, no? Sa 1:4 bersikulo 23 o 24 adunay giingon sa blangkas kasulatan. Apan ang takna taliabot og karon mauna nga ang tinuod nga magsisimba magasimba sa Amahan diha sa Espiritu og sa kamatuoran og kay kini mao ang gipangita sa Amahan nga mao'y magsimba niya. Sa ito pa, ang gipangita sa Ginoo nga magsimba niya kadto nagsimba sa Amahan og nagsimba sa kamatuoran. Bersikulo 24. Ang Dios Espiritu og ang magasimba kaniya kinahanglan man nagsimba diha sa Espiritu og sa kamatuoran. Sa ito pa, ang bersikulo nga ang pagsimba ni ay kadtong pagsimba uban ang kamatuoran. Espirituhan ng pagsimba og dayon nagsimba diha sa kamatuoran. So, meaning, kining pulong isang kamatuoran, buti pasabot, nga adunay ebidensya. Isgot kanig kamatuoran, nagpasabot, nga atong pagsimba, gisugos Biblia. Kaya ang Biblia, kamatuoran mana. O, matod pa sa bersikulo sa Biblia, Juan 17, nga ang balaana sila pinagis kamatuoran, kay ang imong pulong mauman ang kamatuoran. Sa ito pa kining Biblia, mauni siya ang kamatuoran. Unya kinahanglan daw nga ang atong pagsimba, kanang anaa sa kamatuoran. Kaya mauna siya ang gipangita sa atong Ginoo nga kaigsoonan. Now, sa Salmo 53, versikulo 2, adun ay ipahayag ang balaang kasulatan. At ang taga-apatagad ha, sa itong upadayos unahan. So, 53, versikulo 2, sa Salmo. Dito sa langit ang Diyos ang tanaw sa mga tao. Liman ka? Dito sa langit ang Ginoo na tanaw sa mga tao. O sa may tuyo niya. Ato ba dire? Aron pagsusi kung aduna ba'y mag-ialamon og nagsimba kaniya. Ato pa, tanaw niksuon niya kung nabay nagkasabot sa ilang pagsimba. Kay base gwa di mahimong tinuod ng pagsimba magigsuonan, no? Mo na nga karon kabuntagon at tagaan do pagtagad ang tinuod ka pagsimba og dayon ang pagsimba nga nas ka matuoran. Kay base atong pagsimba wala kinahanglanas Ginoo magigsuonan. So alang sa mga viewers may pagtanaw sa banat sa kamatuoran Dennis Alikaya nga nakaros mabugnaw kumusta di abrad. Og may gabi, may buntag niya, John Ray Balyeho. So, may butan ausab. Og matod pa ni Srilo Gabi Okon, igon sa kanya ni Saldi Okon. Timbangan sa katarungan, to make more lies. That's not katarungan, it's bad to the public. Okay, bad ni mo kay, di mo kamutuos mensahe. Mo ni bad, may bulima na kung saan, kanang mga basher na ko, di ko mag-uol na. Di ko kumbalos po nila istorya nga, ilang mga naa kung pag-editon, problema na nini mo. Kung di ka matuos, ka matuoran. Oh, kaya nga naman, ang purpose na ginako, mao ang pagsabwag sa tinuod, ang matuo mo'y ako, ang dili inyo na. Oh, kaya mao mo na ipasiyanan. Isigot na ka matuoran niya atong doktrina naas papil, naas sa gitawag ng mga tradisyon, palpak na mga higala. Kanya, sugod ta. Giawag ang Ginoo, ang nag-awag ang Diyos na to, nga, adunay sugo nga simbahon ang Ginoo. Sa Pinadayag 14:6, paingon sa city, niya diri ang gitawag ng mensahe nga gikan sa tong Diyos. Pinadayag 14, versikulo 6 og 7. Aliha. Og nakita ko ang laing manlulunda nga naglupad taliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita. Aron imantala ngadtos nagpuyos yuta sa tanang kanasoran, tanang kabanayan, tanang pinulungan o tanang katauhan. Adunay mensahe ang Dios
nga ipabati sa tibuok kalibutan. Tanang kanasuran, tanang kabanayan, tanang pinulungan ug tanang katauhan mauni ang mensahe gikas langit. Versikulo 7. Og sa makusog nga tingog nag-ingon siya, kahadlokin ninyo ang Dios. Number 1, kinahanglan daw nga ang tao mahadlok sa Ginoo, dili mahadlok nga budagan. Apan unsa gisulya isa sa pulong kahadlok? Ecclesiastes 12 versikulo 13. Kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mo tibuok katungdanan sa tao. Sa ato pa ang pulong pagkahadlok isud dili kay mahadlok tas Ginoo nga mopalayo ta. Kun dili ang pagbantay sa balaod sa Ginoo, mo nay usa diha nga kahadlokan nato nga kita magkamao nga mutuman og sugo sa Ginoo. Sunod, og ihatag kini himaya kay naabot na ang takna sa iyang hukom og simbahan ni Nosia nga mo'y nagbuhat sa langit og yuta og sa dagat og sa tumuran sa tubig. O na. So ang hisgot ng tagpagsimba, adunay simbaho na to. Sunod, adunay simbaho na to kaysa man ang Dios. Simbaho na to ang nagbuhat sa langit og yuta. Sa to pa, ang uban isong pundok, palpak sila. Nga naman ilang gisimba ang founder, ilang gisimba ang mga nagtukod relihiyon, sama ng Kibuloy, sama atong mga PBCM, BBMA, nga ang ila igsuon ng mga founder, Tomas Genio, Ruben Eclio, nga nangamatay na, ila itong ipagsimba mga kagsuonan. Oh, itong ipagsimba. O niyan, dipulihan sila mga anak, gisimba kipo nila ilang mga anak. Mga anak sa mga pangulo sa anong panahon. Kaya nangamatay naman ang ilang mga amahan. Ang mga anak na pwede-puli, simbagi po nila. Oh, karon na anak nitunghas, Kibuloy. Nagpatuo na po nga mo ay anak, mo ay gitawag isuon nga apuntin siyan, gikas amahan. Unya sa iya mga iya mga video, matod pa niya, kinahanglan mo agi mo nako, kaya kung di mo agi nako, di gin mo kaabot sa amahan. Karabi gin nga blasphemy mga kaigsuonan. Kay kanagong pulong pasipala, kanamang magpakadiyos ka nga tao or kaunta. Kanang ilogo nimo ang posisyon sa Dios, ilogo nato ang trabaho sa Ginoo, kana blasphemy na igsuon. Mao nay usa nga bantayan na diha. So, ang gisugo na nga simbahon ang nagbuhat sa langit ug yuta. Now, sa giingon si bersikulo may higala, daghan tas napulo ka sugo. Nga naman tungod kay sa napulo ka sugo na diha ang gilapas sa mga tao sa kadaghanan. Nga ilang gisimba, ilabi na ang mga riburto o mga larawan. Yukbo, kanang pagyukbo, usan na nakandako, iso nga pasipalas Ginoo. So, makarapas, Exodo 20, versikulo 4-5. Ayaw pagbuhat o mga larawan, kinulit, mga linilok, mga graven images. Ayaw pagyukbo nila, ayaw pagbawdaw nila. Kay ako o sa kadiyos nga abuguan. Mingon na ba ng uban isuon ng mga higalang katuliko nga, wala may magsimba ng larawan, katumang gilarawanan, pagsiyoro ay. Kanang inyong pagduko diya sa inyong ulo, kanang pagbaho diya sa inyong ulo, sayan na nas pagsimba, sayan na nas pagyukbo. Naliman ka, kanang inyong black nasarin, nga isurusuroy, daghanan ni makuyapan, tungkol kay mga panyo at ang itse, pagpahid na ng mga naong anang kahoy, ipa, mga naong anak kayo, na ako na igahom, pagkat akong problema may gala, o sa may gahom, gulaan na, nga huwag man ikinabuhi. Matul pa sa salmo, kunin mo pagtaga din sa ng salmo, di-describe nila sa itong Ginoo, unsa maning mga ribulto, unsa maning mga larawan, mga kaigsuunan. Tamsao na, yung sukur ba ng mga tulik ko na kung nagbiraha na po. Basta mo giblia, aron masayod mo sa tinood. Oh. Nga nung gidili mas Ginoo ang magsimbag larawan? Nga nung gidili mas Ginoo ang pagyukbo sa mga Diyos-Diyos? O mga mingan na bang uban nga, gitugot ba ni ang mga Diyos-Diyos? Sige, oh, kining among mga santos ng mga santo ninyo, kining mga naong sa mga apostolis, kining naong ni Maria, gitugot ni Ginoo pag siyor. Na may bersikulo na nga basa? Magibantugot tas Ginoo? Wala oy. San Pedro gani sa buhi pa siya baliban ng simbahon. Oh, buhat siya sa 25. Nga si Cornelio, pag-abot ni Pedro, si Cornelio misugat og miya pa, si Tilan, og bisimba niya. Ingos Pedro, Cornelio, tindog, ay ko simbaha. Kaya tao, rasan ko sama niyo. Oh. Di gani siya musugot kasi bahon nga buhi pa siya. Unsa pa ka kun patay na, unsa pa kun larawan, kun kahoy na giatubang mga kaisunan. Oh, na iba mo kasi yung original ni mga kahoy ng mga ribulto. At sila, oy, gikan sa Espanya, di soon, pag-abot din sa Pilipinas,
sa mga katsila, pitindaghan ng mga ribulto, mga dagkong simbahan, kalanlain lang isang mga ribulto. Kinsa na di nagikan, di ka Espanyar na. No, gikas mga Katoliko, mga kaigsuunan, mga pare. Niabot din sa Pilipinas, di nagikan sa Biblia, di nagikas Dios, gikan na igsuon sa gitawag nga sa unang panahon kapag abot pas mga katsila. Muna yung dakong kamatuuran mga kaigsuunan. Naniya, Salmo 115. Nga naman yun nga ang Ginoo, masuko man ko ng tao, magsimbag, malarawan o kinulit. Nga naman ingo mo siya nga ako o sa ka-Dios nga abuguan. Niya, so tanawan ha, Salmo 115. Ug angay bagay malipay ang Ginoo kung muluhod ta mo yukbo at malarawan. Salmo 115:4-5-6. Ang ilang mga Diyos-Diyos, mao ang ilang mga salapi o bulawan, binuhat sa magkamot sa mga tao. Binuhat sa kamot sa mga tao, sila adunay ba-ba apan dili makasulti. Sila adunay mga mata apan dili kikita. Adunay mga idulogog apan dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan dili makapanimaho. Sila adunay mga tiil apan dili makalakaw. Adunay mga kamot apan dili makahikap. Adunay mga ba-ba apan dili makasulti. Adunay mata apan dili kita. Ang nagabuhat ani, may sama nila. Karon, ngano ang Ginoo bawal niya? Nganong bawal ang pagyukbo o mga ribulto o mga larawang kinulit? Tungod kay dili sa kita. Laktol nga pagkasulti, wala sila'y kinabuhi. Unya, ikaw nga may kinabuhi, kumplito ka, makalakaw ka, makita ka, makahikap ka, makasulti ka, na kay kinabuhi, mangayo kag panabang mo at lubang kas larawan nga way kinabuhi. Nga, hangyo ka, Santa Maria, Santo Ninyo, tabangi ko. Gatubang ka na sa larawan? Mga larawan sa mga apostolis? Gawas ana, naapag yung mga gihimo ng mga santos, gawas Biblia. Nga ang nagproklamar, ana, ang Roman Catholic lang, ang gihimong santos. Magpakita ba ang gihapon sila, ana? Kaya matod pa sa uban, palagi nga, kana ko ng mga santos, ng mga rebulto, maunay mga abogado. Pagsiyor. Ha? Biblia may gala, usari abogado ang Ginoo. 1 Juan 2:1. Mga anak, ako nasulat kaninyo nga kamo dili makasala. Apan kun kamo makasala, magyot, kita adunay manalaban nga mga tubang samahan si Kristong matarong. Kinsa ri abogado nato kun makasala ta? Wala laing Ginoo gyud, si Kristo gyud. Wala may ingon nga si Birhen Maria makatabang nato makasala ta, wala. Wa nas Biblia may gala nga si Birhen Maria makatabang nato sa mga saha. Oh, wa si Biblia na nga ang mga apostolis nga nangamatay na makatabang nato kung kita makasala. Di na sila makatabang. Nga naman, wala na kinabuhi. Bisan pa ang mga taong matarong sa nung panahon. Di na makatabang nato kung kita makasala. Kaya nangamatay na lagi. Ang makatabang nato kung kita makasala nga ang itong sala, mapasaylo, wala ilain si Ginoong Hesus Rion. Muna ganyan sa Ezekiel 14:20. Nga bisan pasnuwi. Daniel ug si Job, mga matarong nga tao, sila dili makaluwas sa ilang mga anak nga mga lalaki, sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingon nga mga kalag pinaagi sa ilang pagkamatarong. Matod pa sa bersikulo, ang mga tao nga mga matarong giingnan dito nga kamo di mo makaluwas sa inyong mga anak nga mga lalaki. Buti pa sa bot, di mo makatabang, labi nagpatay na mo. Oh, mo na nabalik karon. Muna magsalig sila. Ang punto magalay, Andrik, bisbirsa mo ko na. Ang mga buhi, dili makatabang sa patay. Kung ang nangamatay, igsoon, grabe yung mga sala nga nangamatay, dili ka pwedeng mga bugar sa Ginoo, nga luwason siya, nga ikaw buhi. Nga naman, ang kaluwasan individual, ang kaluwasan ibase ang atong binuhatan, dili ibase sa mga buhi. Sunod, ang mga patay po, di po makatabang sa mga buhi. Samot, ang mga patay, di makatabang sa buhi. Nga naman, Ecclesiastes 9:10. Tatanaon. Kaya ato ni tagang patagad isuon kay naamog yung mga doktrina nga ang mga patay makatabang pas mga buhi para malangit sila. Na pagi doktrina nga kun ay taong masakit, oy, kining imong anak pero mura man gihangop sa imong apuhan nga namatay na pas dilang paita nga doktrina mga igsoonan. Wa gid nas Biblia igsoon nga ang patay mo hangop pag buhi. Wa gid nas Biblia igsoon nga ang patay pwede pang hatagan og sakit ang tao. Kami nga man nga, uy, kinimong anak ba, gihangop mo si mong apuhan nga namatay? Ato kas mentiryo, pagdagkot, unya, pangamuyo dito, kandakong dimalas. Ha?
patay na makahatag magsakit. Kadi na mauoy. Mo na gitawag sa mga tradisyon, mga patuo-tuo ba nga wa sa Biblia mga higala. Una kay motuo mo sa mga Katoliko god kini inipagpanambala miingon tuman nanambal pad nga oy kini imo sakit bitaw, kini imong bata nga wa gini mauli ang sakit. Ang iyang apuhan nihangop gini ha. Muna nga atuo dito, pangamuhi dito, dato kandila, anya apu iya, pero maulian siya. Unya, marukay po ng yawa. Ha? Marukay po ng yawa, maulian po. Di, mugara po. Ay, sila. Gihangop gini, ay. Pero Biblia, wala na. Mga kaigsunan. Muna'y usa diha, nga, bantayanan na to. Oh, nga, basin ba atong, ang atong papangalaga doon makidimao. Nga naman, kaya na to, sunda, unsay naa, sa Biblia, mga kaigsuunan. Ah. So, muna gusto ko ang Ginoo. Ay magsimba, ay pagsimba ha sila. Kaya nga naman, mabali ang panahon. Nga nabali ang panahon, ang mga buhi, ang mga patay, ha? Naway kinabuhi. Unya ang may kinabuhi, kumplito pag yun, mga muyo na itong mga kahoy, mga muyo sa mga patay, ng mga tao, pagkatakong bimalas, mga kaigsuunan. Okay, sa Ecclesiastes 9, versikulo 10, kaan hindi magiging makatabang ni mga patay sa mga buhi? Okay, usayang handok mo ng mga tao gun. Ecclesiastes 9, versikulo 10. Yan, basa ta. Ngayon din eh. Bisan unsa ang iyong buluhaton, himua ang tanan. Nimong buhaton, kay didtos lubnganan, wala na kay paghago, walay panghu, walay hunahuna, o wala na kay buluhaton, o kaalam, o kahibalo. Unsaon pagtabang sa mga tao na namatay? Unsaon paghatag o sakit na itong taong namatay na? Sa taong buhi? Nga wa na may kaalam, wa kahibalo, wa na'y kinabuhi, wa na'y mahimo. Pero tungod na sa mga tradisyon, tungod na sa mga patutuo, mauna nga ang mga tao, igsoon, maadto dito, kay may ingubo mo na ng balpor nga, wa po'y tuntuog Biblia, o, gihangop, ang imong apuhan, ang imong apo naghangop ni mo, muna nasakit ka, imong banang namatay na, hiniduaw ni mo, pagkatakong dimalas, mga kaisunan. Muna nga, ako nang gisay, tungod kay, samar na sa gitawag ng mga rebulto bang huwag kinabuhi, unya magpatabang ta. So, di ata mo igsoon, wala mali pa yung ginawa na. Wala mali pa yung ginawa, isa ako o sa kadiyos nga abughuan. Mga bughuzod ko, kung ato ba mong larabo sa pit mo, dool mo na ko, kaya ako'y may buhi, ako'y makalaban sa inyong mga sala, ako'y magkapasaylo. Ayaw magdool sa mga tao, ayaw magdool sa mga pare, nga mingon mo nga akong sala, padre, pasayloan eh, ayaw diha, hindi na magkapasaylog sa ang pare. Uy, sa tinuod lang. Ang tao may gala magkapasaylog sa lako, nakasala ni mo. Pero kung wala magkasala ni mo, uni ikaw mga bugar, kaya, sige, akong imo sala, sugi na, ako pasayloon. Usa na kapasipala. Marcos 2, versikulo 7. Usa na kapasipala, igsoon, nga ang usa ka tao, nga wa makasahan ni mo, nakasala sa laing mga tao, muduol ni mo, unya, muingon, pasaylo ako. Unya, yun, ikaw, sige, ako kapasayloon. Usa na kapasipala, mga kaigsoon. Okay, salamat. Parinda. Alas sa mga viewers, ay makalimot sa pag-share itong live. Huwag namin mga pangutana diya, pangutana sab, kaya atong tagaan nagpagtagad mga kaigsoonan sa mahuman ang ato igsoon ng mga pagtuon karon. O, nga niya, na pangutana diri ba? Ni Ayan J. Bilarmia Palar, no? Matod pa niya, may buntag Brad, pwede ba mangutana ingon nga liman sa SDA o debatidor? Naghisgot ka o napulo kasugo, pangutana, ang pagluto, paglungag o pagkaon diya sa adlaw kapahulay, sama sa gibuhat karon matod pa ni Ayson sa gibuhat karon palung ang adlaw ang igaw dili ba kasupak sa balaod. Salamat kayo igsoon. Okay, ako sa nito bagong daan kay basig mawa ni sa unya kay ang mo iskan tagdugay. Okay, matod pa niya dili pa daw supak sa napulo kasugo ang paglungag pagluto ug pagkaon sa adlaw nga igpapahulay. Na kaya naarap mag-iingon sa mga reform, sa mga offshoot. Oh. Matod pa sa mga offshoot, may higala nga, ayaw maghaling o kalayo sa adlaw ang igapahulay. Ito pa, dili pa halingon o kalayo. O niya, conclusion sila, nga ang dili maglungag, kay di man nagipahalingon o kalayo. Tanaw na, versikulo Exodo 35. Tanaw na.
unsa giingon sa Biblia. 35 bersikulo 3. Kamu dili maghaling og kalayo sa tanan ninyong mga puloy-anan sa adlaw nga iko pahulay. So matod pas mga upsot og mga reform brad nga ang mga SDE daw nga maglungag o maglutog pagkaon sa adlaw ng Sabado nakalapas sa sugo sa Dios nga ikaw pat ka sugo kay naglungag man sila kay niingon ang bersikulo di mo maghalig kalayo. Ang bersikulo dili maghalig kalayo. Wala mingo nga dili maglungag. Mo man sayo gusto ko. Nga ang bersikulo usbon ba? Usbon ang nasulat diha. Ang nasulat diha dili maghalig kalayo. Wala mingo nga dili maglungag. Kaya na may maglungag ni maghalig kalayo. Sama anang rice cooker, maghalig ba ni ka na? Nga di magamaghaling ana. So, ang buti pa sa buto ni, nga di lang maghalig kalayo sa adlaw ng ikapahulay. Ni nga naman, kaya sa unang panahon, grabing kahago ang maghalig kalayo. Wala may pusporo, why lighter? O wala man tanan. Muna nga, doon ay gitawag kalayo nga buhay palong-palong. Sumala pas Leviticus 6. O ang kalayo pag magapulaw o dili kini palungon, magsiga kini siya, adlaw-adlaw o dili kini siya palungon. Muna kung maglungaga ay napaghaling, kuhag kalayo dito, kay naan na nagsiga daan. Sunod, gitugot mas Ginoo ang paglungag o paglutog pagkaon sa adlaw kapahulay. At tanaw na, Exodo 12:16. Sige ngayon dili. Exodo 12 versikulo 16. Yan payat. 16. Okay. Sa una o ikapitong adlaw, pagtigom kamo aron pagsimba kanako. Dili kamo magkatrabaho niya ng mga adlawa, apan makahimo kamo sa paghikay o pagkaon alang sa tanan. Sa tupa, sa adlaw ikapito, wala trabaho nga buhaton sa normal na mga trabaho. Apan matuwa na eksimsyon niya, makahimo kamo sa paghikay o pagkaon alang sa tanan. Sa tapa, okay ang paglungag o paglungag sa adlaw ng kapahulay. Ang gamit sa mga opsyon, tingnan dito nga, ang nagluto ng pagkaon sa alang Sabado, nakalapas sa ikaapat kasugo, matuwa Pastor White. Muna lang gamiton. Was nakabanta si Kingo dito nga, those who neglect to prepare on 6 days and cook food on the 7th day violating the 4th commandment. Matawas si Ruwet ha? Ang nagluto daw o pagkaon sa adlong Sabado nga wala makapangandam sa adlong Bernes nakalapas sa ikaapat kasugo. Tinuod mo gina. Sakto mo na ang gisod si Ruwet. Nga kung di waka makapangandam sa adlong Bernes niya magluto kag pagkaon sa adlaw sa Sabado, kalapas gyud ka. Ngano man kuno ka mag-andam, example ha, ang imong gilutuan gamiton dili stove. Oh. Unya, og wa ka kaandam og kahoy sa Bernes pa. Unya pagka Sabado maglungag man ka, di mangahoy na bugka. Oh, di lapas gyud ka nang ahoy na man ka. Oh. Sunod, wa ka makaandam og bugas. Wa ka makaandam o ka ng mga panakot, wa ka makaandam o uwil, ahos, wa ka kakapangumpra sa adlaw Bernes pagka Sabado magluto ka man. Oh. Di wa makipanakot, ato ka sa merkado, mamalit na pong ka. Muna makalapas kita. Kung magluto at pagkaon sa adlaw Sabado nga, dili ka makapangandam sa adlaw Bernes, sure nang makalapas ka. Pero kung makapangandam ka sa Bernes sa lutuunon pagka Sabado, di na ka makalapas, anak. I hope nasabtan na to ang akong tubag, Brad. Salamat sa pamutana. Okay, bueno si Parainta. Karon, kining pagsimba mga higala. Adunay simbahon nga Dios. Sunod, adunay adlaw nga designated nga adlaw sa pagsimba. Sa mga adlaw. Yeah. Deuteronomy 16, versikulo 8. Og sa ikapitong adlaw panimba kamo. Walay trabaho nga inyong buhaton nining adlaw. Unsa daw ang itudlo sa Biblia nga adlaw sa pagsimbang walay pagsimba unya walay trabaho? Adlaw nga ikapito. Adlaw ni nga gitawag dag igpapahulay mga kaigsuunan. So adlaw Sabado, adlaw ikapito, walay lay adlaw Sabado. Kung may ingon sila nga ang Domingo pahulay po na, rest po na. Okay, Sabat po. Kaya matupan nila, pwede man daw ang Domingo himong Sabat.
Ang Sabado po, Sabat. Ang pangutana mo ni, asa may tinuod nga Sabat niya? Sa gisgutan, igsuon sa maong versikulo sa Biblia. Ikapitong adlaw man. Ang adlaw sa pagsimba, ikapitong adlaw maunig ito, genuine Sabat. Ha? Sabado nga tinuod yun. Pero ang Domingo, Sabat gyapon na sa inyo. Pero Sabat na nga dili tinuod. Piki na nga Sabat ang Domingo. Sabado ang tinuod nga Sabat. Okay. Kung nagkabante mo sa Faith of Millions, Libros Katoliko ni siya, nag-iingon din igsoon. Nga ang pagsimba daw sa adlaw nga ikapahulay, ingon dire, particularly the duty to worship Him as a designated day. Remember the Sabbath day to keep it holy. Matubas yung libro. Hinunduman mo ang adlaw nga ikapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Unsa man ang adlaw nga ikapahulay, ingon dire. Remember, like the first and two commandments, one also concern our duties to God, particularly the duty to worship Him. Sa ato pa, kining remember the Sabbath day, na ate duty ani, o sa may duty, sa pagsimba niya. Sa sumpay, worship Him on a designated day. Sa pagsimba niya, sa usa ka adlaw gitudlo gyud, nga may adlaw sa pagsimba. Na sa may gitudlo dili sa Libros Faith of Millions. Libros Katoliko. Eh, the word Sabbath means rest. Ang Sabbath daw nagkahulugan og pahulay. Oh, the word Sabbath is means rest and is Saturday, the seventh day of the week. Tanaw raw. Sa Libros Katoliko isa sa Faith of Millions nagsulat diya. Ang Sabbath means rest. Oh. Dayon. And is Saturday. Ang Sabbath daw sa Exodus 20 versikulo 8 nga remember the Sabbath day kana Saturday na the seventh day of the week. Pastilan unya di nagini maistapas mga si ibdi mga kaigsoonan sa usaon pa nila. Mingo sila nga ang Sabbath blood Sunday. Inyong libro kasulti nga ang tinuod nga Sabbath unsa gani Saturday mga kaigsoonan. Mao nay gitawag og tinuod nga Sabbath. Genuine Sabbath na. Now, Catechism for the Filipino Catholics, atong sumpayan. Sa pahina 254, naabaday gitawag ng genuine Sabbat. Kung naagani genuine Sabbat, naapoy piki nga Sabbat. Niya, tagaan, tagpagtagada, para gibihibar anta. Sa pahina 254 sa Catechism for the Filipino Catholics, Libros Katoliko, although all four Gospels record that Jesus faithfully observed the Sabbath attending synagogue services. Ang upat ka ebanghelyo nagsulti diha nga si Kristo nagmatinumanon sa pag-adtog simbahan matag Sabado, pag-apil sa mga serbisyo dito. Nanunsa man ni Sabado, nagisgutan diha. This indicates that genuine Sabbath, liman ka, that genuine Sabbath worship desire, that genuine Sabbath worship of God, is not be separated from the human liberation. Ang Sabado raw, gitawag siya genuine Sabbath. Ang seventh day of the week, Saturday, is a genuine Sabbath. Nan, nga nung adto magkasabat na piki? Nga na may genuine Sabbath. Oh, kung inyong gihimo ang Domingo Sabbath, kamo rin ga problema na. Kamo rin ga buot ana. Pero ang genuine Sabbath nga Saturday, ang Ginoo mo'y naghimo ana. Naasa magka, adto ka sinimos Dios o ariba ka sinimos tao. Kung naakas pagsimbang hinimog tao, maigo tas bersikulo, Marcos City, sitig utso, nga kawang lamang ilang pagsimba ka na ko, sanglit siya ilang pagpanudlo, ilamang kipakadoktrina, ang kalagdaan hinimo lamang tao. Gibiyaan ang kasuguan sa Dios, gipalabi ang kalagdaan hinimo lamang tao. Sayang ang atong papangalaga si Lumigala, kung atong sundon ang sugos tao. Karon, kung ang genuine Sabbath Saturday, hinimo sa Dios, ang Sunday, dili genuine Sabbath. Kay hinimo ras Roman Catholic Church. Believe me or not. Nga naman, Carmelite Catechism, Peter German Pahina 50. You know, which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Sabado yun. Apan nga naman, why do we observe Sunday instead of Saturday?
Ngano gibantayan namo ang sugo nga sa Domingo inay Sabado? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church and the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Sato pa ang piki nga Sabat Sunday. Ang genuine Sabat Saturday. Sumala pa sa libro. The Feet of Millions. Now, yeah, pahina 543. But since Saturday, not Sunday, is specified in the Bible, di daw dili gyud Domingo ang gi-specify sa Biblia. Matupas sa libro, Saturday ang gitudlo sa Biblia nga maoy adlaw sa pagsimba. Maoy adlaw ang gitudlo sa Ginoo ang Saturday, the seventh day of the week. Sato ba ang Domingo pagbuot na sa Roman Catholic? Ang Sabado pagbuot sa Ginoo. Ang Domingo hinimo og tao. Doktrina nga hinimo og tao. Ang Sabado hinimo og Dios. Sumala pas libro man kay sunan. Di magini matabang, no? So unsa may lang katarungan nga ang pagsiba Domingo na? Niya. Why was Sunday chosen? Ngano daw ang gipili man ang Domingo nga mao ni pagsimba? Kung gipulihan nga nigsuon ang Sabado at Domingo, buti pasabot nga ang Sabado original. Ang Sabado may urig. Kaya imposible mo itong ang gipuli may urig. Una ang una na piki na noon. Oh, mingo na ba ng uban nga ang mga sabalista sulpot. Unsaan pagkasulpot Sabado? Ang sabalista, ang pulong sabalista, gikan sa Sabado. Pahulay Sabado, ang simba Sabado, muna ngalag sabalista. Dabi kaya una man ang Sabado. Nga na masulpot may noon. Sulpot ang Domingo. Tungkol kay ang Domingo, dito na hitabo sa 321 AD, gihimong balaod, 336 AD, sa Konsilyo sa Laodicea, sumala pas libro sa Katoliko. Klaro mo gina? Okay. Why was Sunday chosen? Ganong gipili man ang Domingo? Because on that day, Christ rose from the dead and the Holy Ghost descended upon the apostles. Ganong gipili ang Domingo din ang Sabado? Tungod kay nabanhaw ang Ginoo sa Domingo o ang balaang Espiritu mikunsad sa mga apostolis sa adlaw Domingo. Tinood ba nga nabanhaw Domingo? Tinood. Pero ang pangutana, sa pagkabanhaw ni sa itong Ginoo sa Domingo, naabay sugo nga kay nabanhaw sa Domingo ang Sabado pulihan na pagsimba. Wala. Oy. Wala. Panahon sa mga apostoles, walay pagsimbang Domingo nga itabo niya. Panahon sa mga apostoles, wala makaila ang mga apostoles og Domingo nga pagsimba. Muna'y pinakitinood, ang nailhan sa mga apostoles nga pagsimba sa Sabado yun. Tungod kay ang pagbalhin sa balaod, 321 AD. Gihimong balaod, 336 AD. Diha na nagsugod ang Domingo nga pagsimba ang tiyunan. Panahon sa mga apostoles, walay Domingo nga pagsimba niya. Muna'y pinakatinood mga higala. Klaro may nga libro? Matapos niya, since Saturday, not Sunday, is specified in the Bible. Di gyud Domingo ang gibutang sa Biblia, Sabado gyud ang gibutang sa Biblia. Muna nga ang Sabado, genuine Sabat. Ang Domingo, dili genuine Sabat. Magkaisunan. Pili lang mo, asa mo, sa genuine o kining imitasyon. Imitasyon. Kung mayingon mo nga Sabat ang Domingo, it is your matupad na opinion. Oh. Kaya ang inyong Biblia na sulti, nga ang genuine Sabat sa Turde, dili Domingo. Ano man, gipulihan God. Masa pagka-genuine ang gipulihan. Gipuli ang Domingo. O niya ang gipuli, genuine. Nay, original. Nga mao ang ikapitong adlaw simana, mao ang adlaw nga Sabado, mga kaisunan. So, malikta. Ingon din, nangita ang Ginoo sa tinuod ng magsimba, ang nagsimba diya sa kamatuoran. O sa maning kamatuoran, pulong sa Ginoo Biblia kamatuoran. Sunod, Salmo 119:146, ang kasuguan kamatuoran. Juan 14:6, si Kristo ang kamatuoran. Kining tulo ka kamatuoran makaigsuunan, kinahala masabta na to. Pangutana, o sa magitunos Biblia ng magsimba, mabasa, adlaong Sabado, ang gitudlo niya. So, ingon dito, ang Biblia may kamatuoran,
Unya, matapos 1:24, nangita ang Dios sa matuod nga magsimba nga nagasimba dias ka matuoran. Karon, unsa may girikos si Biblia nga adlaw sa pagsimba? Mauman ang adlaw ikapito. Mauman ang adlaw Sabado magigsugnan. Deuteronomy 16 versikulo 8 sa maayong balita Biblia. Sunod. Nagsimbas kasuguan, ang kasuguan ka matuoran. Pangutana, unsa mang adlaw ang gibutang sa napulo kasugo nga adlaw sa pagsimba? Adlaw igpapahulay. Sabado ang nabutang dito. Santusa ang Sabado. Mao'y nabutang sa napulo kasugo. Mao na nga walay Domingista, walay pastor sa mga Domingista nga makawali nga miingon, mga igsuon atong tumanon ang napulo kasugo, dili ka pwedeng muwali diya pastor. Kung Domingo ang pagsimba nimo, dili ka pwedeng mugamit, dili ka pwede nga muwali nga tumanon ang napulo kasugo. Tungod kay ang napulo kasugo, ikaapat kasugo, santusa ang adlaw Sabado. Ikaapat kasugo na mga kaigsuonan. Ha? Klaro ang bersikulo mga ikala. Sunod. Nangita ang Dios sa magsisimba sa kamatuoran. Si Kristo ang kamatuoran. Juan 14 bersikulo 6. Ang pangutana, unsang adlaw si Kristo nagsimba? Unsang adlaw nga si Kristo nagsimba magsunan? Matod pa sa Convert Catechism. O, sa gitawag suon nga Catechism for the Filipino Catholics pa ina 254. Nga si Kristo nagmatinumanon sa pag-adtog simbahan matag-adlaw Sabado og nag-attend sa mga serbisyo diha sa sinaguga. Si Kristo nagmatinumanon pag-adtog simbahan adlaw Sabado. Lucas 14, batasan ni Kristo nga matug simbahan sa matag-adlaw Sabado og siya ang kamatuoran. Og ingon si Kristo, bisan kinsa ang moalaga da ko sundal ko ninyo, ang pangutana may gala, ato bang gisunod ang batasan ni Kristo nga matag-adlaw Sabado matug simbahan? Kanang tulo magkisuna ka matuoran. Kinahanglan masabta na to. Ang kumbalikon, Biblia ang kamatuoran. Onsay getulos Biblia nga adlaw sa pagsimba? Sabado. Onsay getulos Biblia nga aning pahulay? Sabado. Matod pa sa may balita Biblia? 1:19-31. O ang kadaguan sa mga audio, mihangyo kang pilato ng balio nila ang bitiis sa mga tao gilansang sa krus. Gihimo niya na kanto kay Bernice Man o dili sa lagusto nga magpabidin ang lawas dito sa krus sa adlawng igpapahulay. Kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kayo. Bagong tugon nagsunan, nagsulti niya nga ang Sabado pinakabalaan nga adlaw. Pero sa mga Katoliko, Domingo na ilang balaan nga adlaw. Kaya matot nila, panahon ni Kristo daw, Domingo na pagsimba. Pagita ang magbisikulo, may galang nga si Kristo nag-ingon nga ang Domingo balaan kay nga adlaw. Pangita mong bersikulo nga mga apostoles nagsulti nga ang Domingo balaan nga adlaw. Kaya na ako'y babasa ang bersikulo nga nagsulti nga ang Sabado balaan nga adlaw. Ang sunod sa Biyernes balaan nga adlaw. Sunod. O sa may gitunlo sa Biblia igsoon, may tungkol kang Kristo. Siya ang kamatuoran. O si Kristo matag si adlaw Sabado muadtog simbahan. Sunod. Ang kasuguan kamatuoran. O sa may suwat sa nabro kasugo, ikaw pat kasugo, santusa ang Sabado. Nung kaigsuunan, manikipigit sa sino. Basin ba kung ang atong pagsimba magkawa ka lang? Pinakatuig pagsimba na to. O niya, di man day mao ang adlaw sa pagsimba nga atong namatan. Di man day mao ang atong simba nga adlaw. Atong pagsimba, di man day, wak man day matunong sa balaang kasulatan, mga kaigsuunan. May pagtanaw ni brother or brother Alpi Habah, kumusta naman ka niya bro? Igamit day nimo ang akong libro. O niya, kini imong libro ang gihatag din Catechism for the Filipino Catholic sa kung gigamit kay nindot kayo. Oh. Elri Guerrero, may maayong buntag. Amen. Sunod, matubadilig soon sa ato usap nga Ruby Perales. May pagtanaw niya. Arlene Mahinay Masing. May pagtanaw usap. O sa atong uban pa niya, banat sa kamatuoran, shout out, there is Mabugnaw. Mayang buntag sa taga-Mabugnaw, Dennis Alikaya, kaaban sa mga kabataan niya, sa uban pang nagtanaw. So ay mo kalimot may galas pag share itong live, dining orasa, araw matagaan, iso pagtagad, may balong uban, no? Nga wa masayon, iksoon, atong tabangan ang buhat sa Ginoo. Nga bisan bang di mo makahimos pagwali,
pero makahimo mo siya sa pagpindot sa mga cellphone sa pag-share sa itong live ron daghan ang masayo at mahigala. Bueno, kanapa mo gilakaw igsoon. Salamat sa mga viewers, salamat sa mga sponsor, mag-ampo tas pagtapos. Minahal ka Dios kanay ikaw sa mga langit amahan ngulay katapusan. Salamat ining orasa. Salamat sa mga panahon na nakahibok kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangini ang magkatauhan ng tanawag ni Minaw o nakabati sa minsay nga masabtan ang tinuod ng pagsimba, masabtan ang tinuod ng kapahulay o masabtan nga importante ang pagsunod sa kinabuhi ni Ginoong Jesus. Kaya mausani ang pagsimba na Sabado sa tanang maluwas sa bagong langit o gita. Ang magisalik pinagi lamang simbugtong anak ng amang manluluwas amin. Bueno, sa ngalas, timbangan sa katalogan ako si Brother John de la Piña, mga ninyo, na ang pagbutyag sa kamatuoran matod sa kaluwasan, apan ang pagtibig sa kamatuoran may krimin sa katawa. Nagsalamat, may buntag, God bless you, bye-bye, versikulo lang, walang personalan.